Hello everyone, welcome back to my channel or welcome to my channel. Before I start my video, please subscribe, like, and comment and hit the notification bell para updated kayo sa akong mga bagong upload about Jesus. Makaayo kay ni nato guys kay ang Ginoo is everything. So, mao ni ang ako ang topic karon guys. Message for today is 1 Juan 2:3. Title, May kaisog sa pag-atubang sa Dios na gagmay nga numero 19 to 23 up to 24. So akong basahon guys, ang title is May kaisog sa pag-atubang sa Dios. Basahon ko sa Binisaya. Pinaagi niini, maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug may pagsalig kita atubangan sa Dios. Sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya, kay ang Dios labaw pa kaysa atong konsensya ug nasayod siya sa tanan. Busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, may kaisog nga mo atubang sa Dios. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghinigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. So akong ilain-lain og hubad ang tao guys, parehan ako lain-lain tao idea sa pag-translate sa Biblia. Ang akong pagsabot di ani is pinaagi niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug may pagsalig kita atubangan sa Dios. Sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya kay ang Dios labaw pa sa atong konsensya ug nasayod siya sa tanan. Nasayod ang Ginoo guys sa atong hunahunag sa atong kasing-kasing. Nasayod siya kung unsa itong gibuhat, nagpakasala ba ta o wala. Natural, wa man tay may perpekto sa kalibutan kung dili ang Ginoo ra. Pero kung mahibaw ta nga sala ang atong gibuhat, dili na lang nato idayon. Dili ta magkasala kung wala ta kahibaw nya nahimo natong sayo, mangayo ra tag pasaylo. Kung ato lang gikimkim ang atong mga sala, wa kita mangay pasaylo sa Ginoo. Kinahanglan guys, mangayo kita pasaylo, mapaubos kita sa atong Ginoo kay Ginoo man na siya, gamhanan man siya, so muhural kita sa iya, musurrender kita sa iya ha. So ang gusto sa Ginoo guys, ato siyang lipayon pinaagi sa atong pagsimba, pagampo, magbasag Bible, maminaw pulong sa Ginoo. Kung wa tay time, maminaw tag pulong ari sa Facebook at sa social media. Mao na atong buhaton ngadto sa Ginoo. Kung wa tay buhaton, mao na nga wala kitay kaisog makikatubang sa Ginoo kay wala may kusog ang atong espiritu kay ang mao binagi paingon, mao binagi naingon guys, ang lawas mukaon og rice og chicken, rice o pork, basta mga lawas nun nga mga pagkaon. Ang espirituhanon is mukaon og pulong sa Ginoo, ato sa church, mabasag Bible, maminaw pulong ari sa YouTube, maminaw ta sa online nga Bible kay daghan ang apps diha nga Bible. So maunay makapahalipay sa Ginoo guys. Mao na makonsensya ang tao tungod sa ato ang mga sala. Niagi man sad ko ana kay dili man ko perpektong pagkatao. Niagi sad ko kung mao na yang giingon guys nga makonsensya ta dahil sa atong sala nga ato rang gikimkim. Ato ginang i-surrender nga to sa Ginoo. Mag-ano ta, magkanang repent. Unsa may repent sa Bisaya guys is magbasol, maghinulsol. Mao na gikalipayan sa Ginoo. Ang Ginoo mamaayo kaayo, buutan kay ang Ginoo, manggiluyon, manggitabangon og mapasilayloon. Mao nay buhat sa Ginoo. So dili gid ta mo
guys, mubiya sa Ginoo kay hapit na biya mobalik ang Ginoo. Kini mga panghitabo karon mao na biya ni sinyalis sa mao na ni ang pagbalik sa Ginoo. Kining COVID karon sobra na sa tuig guys. Unya ang mga tao, almost sa mga tao karon nagsuffer. Ang uban nga matay wa na masud sa kuan gi. Sakay na lang og dikarga nga wa na lay sud-sud og kanang puan. Gilabay na lang, nahug na lang ang lawas og way bili. So mao na ni panahon guys nga mobalik na kita sa Ginoo kay duol na mobalik ang Ginoo kay nigbalik sa Ginoo guys, magdala na siya og katalagman. Magdala og katalagman, wa ginay mga baka guys. Ang akong ipanulti guys, gikan gini sa Biblia, dili pwede magbutang-butang, dili pwede kuhaan, dili pwede punan, silutan ta sa Ginoo. So hanggang dito na lang tayo guys, kay medyo mahaba na akong video. Have a blessed afternoon.